Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O inahan sa kanunayng panabang, tanawa kaming imong mga anak, among himaya nga kami imong mga anak, ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pakaayo kami ug kulang, busa midangup kami kanimo, among inahan. Andam kami kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon, aron pagdasig kanamo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo, bisan pa sa tanang mga pagtintal ug sa among kahuyang. Sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus ug mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka ug pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay ug kagulanan. Sa makadaghan, naguol kami ug nalibog. Tagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot, sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarug sa tiilan sa krus, nalibog ug naglisod ka sa pagsabot ngano nga mitugot man ang Dios nga ang iyang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan pa ni ana, wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panig-ingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom ug pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Apan, mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdum nga ang mga kaguol ug kasakit sa uban usahay mas dagko pa kaysa amua. Busa, Maria among inahan, bisan nagaampo kami kanimo alang sa mga lain-lain namong mga tuyo. Among giapil silang tanan nga imong mga anak nga nanginahanglan. Ang mga masakiton ug himalatyon, ang mga gimingaw ug naguol, ang mga kabus ug mga linupigan. Sa usa ka pulong, ang tanan nga nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Atong tubag, inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug mga kasakit sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Kun may makapahiubos kanamo ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan, tabangi kami kanunay. Kun saypon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sa ilang kaugalingon,
ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalinghog, kunang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug lulinghayaw. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot sa among mga nagtubo nga mga anak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinun-an. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami mudangop sa mga drogas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamito namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kahakog alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhol tungod sa husto nga buhat. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam. Makadaot kanila pinaagi sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong, pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan, ang among huna-hunaon, diha sa among pag-alagad sa katiligban. Inahan tabangi kami kanunay. Aron huna-hunaon namo kanunay, ang katahum sa among yutang na tawhan, ug ang kaayo sa among lungsod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo, ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasud. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa paghuna-huna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan tabangi kami kanunay. Kunang among mga minahal, tawgon na ngadto sa puloy-anan sa langitnong Amahan. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo nga among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan tabangi kami kanunay. Alang sa nagkalain-lain na among mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simanaha. Inahan tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan, naglipay ka sa mga naguol, nagdasig ka sa nawad-an, sa paglaom ug nagtabang ka kanila aron magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Ubani kami sa among pagpangayo sa Amahan aron tultulan ug agakon kami niya. Pag-ampo sa pasalamat. Palihog manindog. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya atong pasalamatan ang Dios ang tuburan sa tanang grasya. Kitang tanan, o inahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing,
aron pagpasalamat sa Dios tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios among amahan magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kinabuhi ug tungod sa mga gasa sa kinaiya sa among mga balatian ug mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, sa imong larawan ug kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan, nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw. Pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong Espiritu Santo dinhi kanamo. Sa katapusan, nagapasalamat kami kanimo, mahigugmaong amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga hatag magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy ug sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Together with our personal intentions, we offer this Holy Mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father, Francis, for the intentions of our Bishop, Jose, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel, and staff. For good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Stefan Obeñeta, Annalisa and family, Gilbert Baron and family, Christopher Son and Katrina Yu and family, Norvin Velasquez, Victoria Flores, Angela de Luna Mallorca, Teresa Go. For healing, safety, and protection of the whole world. Petitions for the good health, guidance, enlightenment, for passing the 81st class Regents exam, successful job interview, reconciliation, peace, financial stability, conversion, success in business, success in school, successful job application, successful operation, fast recovery, safe travel, protection and healing of family tree, offered by Joy Andea, Renzi Palanca Avalon, Bebe Rojas, Anne, Angel and Andre Gagara and family, Ellen, Ron Patrick, Kyle, Virgie Murto and family, Christina Tutor and family, Eddie Llamedo, Stephen Obeñeta and family, Bermejo family, Hermie Gilo, Alne Robelios, Danao and Tabug family, Rachel Adlawan, Garces family, De Los Reyes family, Sonia Eulalia and Vicente Wenceslao, Lilia Ponteres, Lucina Kuning, Jaime Waswas, Susan G., Maribel Tero, Marites Paran, Jeselet Lito Granada and family, Nene Cajoles, Julieto Carlon. Thanksgiving for all the graces received in honor of Señor Santo Niño, Saint Joseph, Holy Trinity, our Mother of Perpetual Help, Our Lady of Manawag, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Simala, Our Lady of Mount Carmel, Divine Mercy, Saint Joseph Maria Escriva, Mary Help of Christians, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Remedy, Holy Trinity, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Saint Expeditus,
Saint Raphael, Saint Gabriel, San Vicente Ferrer, San Roque, Saint Jude Thaddeus, Saint Therese of the Child Jesus, Saint Benedict, Jesus Nazareno, San Antonio de Padua, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita of Cascia, Our Lady of Aparecida, Our Lady of Fatima, Our Lady of the Rule, Our Lady of our Nation, Saint Catherine of Siena, Santa Filomena, Saint Martin de Porres, San Roque, San Guillermo de Aquitania, San Juan Bautista, San Miguel Arcangel, and all the saints and angels. For answered prayers and granted petitions of Bebe Rojas and family. For the death anniversary of Gerson Wenceslao. For the eternal repose of the following souls: Robustiano, Urbano, Luisita, Danilo, Manuel, Felix, Josefina, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Shirley, Jubilee, Lord Mark, Elmar, Chris, Rebecca, Emmanuel, Evelyn, Michael, Jason, Elias, Emeterio Zafra, Lord Socorro, Florentina, Maximo, Domingo, Ignacia, Anthony Joy Cabrestin Sr., Antonio Jr., Felipe, Alejandra Cortes, Apolonia, Pedro, Corazon, Andres Sr., Andres Jr., Alfonso Sr., Alfonso Jr., Fortunato, Mercedes, Nicolas, Visitacion, Mauricia, Anastasia, Romeo, Veronica, Flora, Victor, Fe, Paz, Jose, Clemencia, Yu, Valeriana, Romulo, Romolito, Felipa, Emeterio, Virgie, Elmar, Joan, Frederick Ong, Conrado, Desabelia, Gregorio, Faustino Yu, Claudia, Laurencio, Crespino, Josefina, Flora, Aurelia, Jose, Vicente, Segundina, Erenia, Wilma, Elias, Eugenia, Manolito, Visitacion, Fortunato, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Rebecca, Emmanuel, Michael Jason, Wilfredo, Maximo, Domingo, Ignacia, Antonio Sr., Antonio Jr., Felipe, Urbano, Luisita, Danilo, Manuel, Felix, Evelyn, Natalio, Victoria, Josefina, Jacinto, Marife, Andito, Lucila, Cipriano, Marcosa, Fe, Igmideo, Narcisa, Elias, Jocelyn, Terso, Macario, Celia, Constacio, Raymond Yuri, Alejandro, Angela, Quentin, Priscilla, Sister Elsie, Sister Guadalupe, Father Cornelio, Fletcher, Brenda, Melanie, Marilyn, JP, Diosdado Jr., Manuel Rojas, Bernadetta, Edelberto, Crescencia, Violeta, Manuel, Anabia, Erlinda, Bebelisa Robles, Nida Ruiz, Chenny May Ando, So King, Reynaldo, Emit, Delia, Victoriano, Adriano Sr. and Jr., Perlita, Roberto, Maximino, Maria Jenna, Benjamin, Necolita, Emma, Melagros, Leonardo, Braulio, Anatulia, Laureano, Genara, Francisco, Nicolasa, Serapion, Mirna, Orlando, Nasitas, Antonio, Marcosa, Enrique Jr., Norma, Marianeta, Severa, Modesta, Jose, Johnny, Agustin, Jaya, Gonzalo, Jen, Pedro, Irene, Apelino Sr. and Jr., Lily, Fe, Nida, Amy, Manuel, Valentin, all departed Danao and Tabug family, Eutropio,
Emiliano, Buen Consejo, Wilfredo, Felicidad, Aquilino, Yolanda, Hipolito, Potenciana, Maria, Teotimo, Andrea, Hospicio, Jacinta, Annalisa, Punciano, Vicente, Rodora, Federico, Jovencia, Aurelia, Victoriano Sr., Jesusa, Lilia, Pacencia, Celestino, Eduardo, Maximino, Adelaida, Buenaventura, Policarpa, Andresa, Severo, Morilina, Fionepis, Pedro, Leonisa, Purita, Roberto Sr., Soledad, Benvenido, Eusebio, Demetria, Rosalia, Jimeda, Virgilio, Marvin Vincent, Ricardo, Eleuterio, Ana, Fidelino, Perry, Bibiano, Cleophas, Amalia, Junior, Richard, Asuncion, Teodorico, Teofila, unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Ang Anghelos, palihog manindog. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iabot mo kami makasasala karon sa oras sa kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matumal din ka na ako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iabot mo kami makasasala karon sa oras sa kamatayon. Ug ang pulong nahimong tao. Kami puyo uban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iabot mo kami makasasala karon sa oras sa kamatayon. Iampu mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Almahimo kami tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubu sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. May sinundan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal na inahan, kami nga manalipod, patok sa lautan. Imo kahangawa, alang sa kaluwasan, sa imo mga anak, ni kalibutan. Ave Maria, Ave, Ave Maria. Dinala ang atong mga personal o katilingbanon nga pagkatuyuan atong saulugon kining santos nga misa sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka nimo. Maigsuon namandam kita karon sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala.
Kaluy kami Ginoo, nagkasala kami kanimo, ipakita imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita imong kaluoy ug luwasa kami kaluyon tigata sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, punang amo mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo, ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug kariuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tawo nga nagbaton sa Espiritu. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga tawo ni ining kalibutana, ug ingon nga mga bata pa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto, gibuhi ko kamugatas ug dili sa gahing pagkaon, kay dili paman kamo andam niini. Ug bisan gani karon, dili paman kamo andam sa gahi nga pagkaon, kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga tawo ni ining kalibutana. Kay dili ba ilhanan nga kamo mga tawo gihapon ni ining kalibutana ug nagkinabuhi subay ni ini kun anaa pa kaninyo ang kasina ug panagbingkil? Kay kun usa kaninyo mo ingon, dapig ako ni Pablo, ug ang uban mo ingon, dapig ako ni Apollo. Wala ba kamo magkinabuhi ingon sa mga tawo nga kalibutanon? Kay kinsa bagod si Apollo, ug kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa pagbuhat sa Dios kanamo. Ako ang pagpugas sa binhi, si Apollo ang nagbisbis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Ang nagpugas ug ang nagbisbis dili importante. Ang importante mao ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas ug ang nagbisbis. Ang Dios muganti sa matag usa kanila, sumala sa iyang nahimo. Kay kami mga kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios.
Kamu mausab ang balay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan katawan, nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ulahan ang nasod kan sang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit mitan-aw ang Ginoo. Nagatanaw siya sa tanang katawhan. Bulahan katawan, nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ikan sa iyang dili matarong nga trono, nagatanaw siya. Sa tanan nga nagapuyo sa ibabaw sa yuta. Siya nga naghulma sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa. Siya nga nahibalo sa tanan nilang mga buhay. Katawan, nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapabot sa Ginoo. Nga mao ang atong hinabang ug atong panalipon. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing. Diha sa iyang balaan, nagasalig kita. Ulahan ang katawhan, nga gipili sa Ginoo aron maiya. Manindog ka rin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, o Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babae ni Simon. Ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gigdaan sa masakiton ug ipapahawa niya ang hilanat. Giwasan ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasumsum na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkanlaing balatian
Midala kanila ngadto kang Isus. Ug iyang gitapion ang iyang makamot sa tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo nang gula usab ang mga yawa nga nagsagit. Ikaw mao ang anak sa Dios. O gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod, ug miadto sa kadapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo, ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan mingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingarian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mao man kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa masinaguga sa Hudiya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, Kristo. Hinumdum na sab ako nga yahigayon nga nakabundo kaming mga kaparian, nga kaming mga classmates nga mga pari, nagisgot mi kabahin sa among plano sa among coming reunion. Unya, dihay lain nga pundok sa mga pari, amo sang gipangutana kung kanusa sila maghimo pod sa ilang nga annual reunion. Ang usa nila, mi sulti namo, ingon siya nga, wala pa mi magplano nga mag-reunion, kay wala pa man mi may-union. Makaigsunan, kining unity, kining pag-union, dili ni sayon himuon. Nagpadayon kini nga pangandoy nato nga katawhan, diha sa atong katilingban, diha sa atong simbahan, bisan gani diha sa ato usab